Formal nang giablihan sa Aleosan Central Elementary School sa Aleosan, Cotabato Province ang Summer Kids Peace Camp 2024 kaganiya Hunyo 12 nga gisalmutan sa 700 ka mga partisipante gikan sa West ug East Districts sa probinsya. Ang Summer Kids Peace Camp nakasentro sa mga aktibidad nga makatabang sa ilang panguna-una nga masabtan ang panaghiusa, respeto ug pagsalig luyo sa ilang nagkalain-laing pagtuo, naandan, kultura, tradisyon ug rehiyon. Paningkamutan sab sa Summer Kids Peace Camp nga mapalipay ug mapalagsik ang mga bata samtang nagpabilin nga positibo ang ilang panglantaw sa kalinaw sa ilang pamilya ug komunidad, pinaagi sa pagpahigayon og community and skills-based activities, cultural and pabunggahan night ug commitment and visioning activities. Sukad gilusad ang Summer Kids Peace Camp sa Libungan, Cotabato niadtong Hunyo 3 ning tuiga. Libuan ka mga bata sa probinsya ang malipayon nga nahimong kabahin sa flagship program ni Governor Emilio Lala Taliño Mendoza nga nakatutok sa pagduso sa kamahinungdanon sa kahapsay sa probinsya ug paghulma sa kabataan aron mahimong responsableng lungsuranon. Gawa sa mga opisyal sa gobyerno, mitambong sab sa opening ceremony ang mga representative gikan sa Armed Forces of the Philippines, PNP, Department of Education, BFP ug mga personahe sa Public Affairs Assistance, Tourism and Sports Development Division sa Provincial Governor's Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.